Welcome mo happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makananayon na pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Bago lang natong gibuksan ang lahi nga episode ni atong niaging simana sa atong pagtuon ni ining bago nga season mga kaigsuonan. Ug obviously karon nga simana atong pagkatukyon ay ikaduha nga topic ni ining quarterly nato nga lesson discussion. Niabot kita sa bago nga uluhan which is in English nagkanayon Blueprint for a Better World. Kung atong binisayon mga kaigsunon higala nagkanayon kini sumbanan alang sa usa ka mas maayo nga kalibutan. Uban kanato karon sa atong pagtunanay ang atong regular gyapon nga mga panelists dinhi sa SPUC Hope Channel. Walay lain kundili ang atong Health Ministries Director sa SPUC, in the person of Doc Reynald M. De La Cruz. Ug dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsuonan nga ato gihapong maanyag nga direktor sa Women's Ministries ug si Shepherdess International sa South Philippine Union Conference in the person of Mrs. Pinky Cadenas Gulfan. Sa dili patabuan to sa unahan mga kaigsuonan, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo sa iyang kaalam aron ablihan ang atong una-una kasing-kasing pinaagis pagampo kuyog kang Doc Ray De La Cruz. Mag-ampo kita, gamhanan na mo nga Dios, ania kami karon naga-subli o nagatuon sa leksyon sa eskwela sa Batika. Pangayoon na mo Ginoo ang imong panalangin. Pinaagi sa balaang espiritu nga magahatag ka namog kaalam nga among gikinahanglan. Ug labaw sa tanan, magaabli sa among mga hunahuna nga kapuy-an sa imong mensahe. Labi na ni ining among leksyon. Panalangin ni usab ang tanan nga mga Sabbath School teachers nga magatindog atubangan sa ilahang mga klase ni ining adlaw. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang kay salamat Doc Ray sa imong pagbukas ni ining atong pagtuon pinaagis pagampo karon mga higala atong tagaan ug pagtagad ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan, mga viewers, mga listeners sa atong programa Takna sa Pagtuon. Unahon na to si Ma'am Pinky sa pagdumala ni ini. Okay, time for greetings sa atong mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Una ako ipaabot ang akong pagpanimbaya or greetings sa kang Mili or Bimbim Tortal diha sa Valencia, Pastor and Mrs. Ulysses and Pliny Camagay, Pastor and Mrs. Rafi and Aimee Okaya, Pastor Judy Ben and Mabel Kabil. Mayngon usab kang Ate Rose Aranigo o sa iyang maanyag anak si Ingrid Aranigo sa Villantes family diha sa Valencia. Ug ako sab ipabot ang akong greetings sa kang Merlin Lara o sa iyang pamilya diha sa Bohol. Ug tanang mga paryente diha sa Kabasalan, Bayog, Zamboanga del Sur, mga Ledesma family, Samihon family ug Botron family. Amen. Doc Ray? Gusto na kong i-greet og happy Sabbath mga kaigsuonan ang ato ang mga televiewers. Labi na kining usa ka pinasahi nga ato nga televiewer o nagasunod dining Takna sa Pagtuon ug bisan pa sa tanan nga programa sa Hope Channel, South Philippines. Si Sir Edgar Gloria, usa kining miyembro sa Bureau of Fire Protection diha sa New Corelia, nga tungod ni ining Hope Channel, isa siya sa mga nadala nga manhimong miyembro sa ato nga iglesia. Amen. Ako sa bigrit ang atong mga kaigsuunan diha sa Davao, labi na sa atong Chinese Adventist Church sa Davao City, Davao Filipino Chinese Church, si Elder Imberto Uy. O dito po sa mga kaigsuunan nga nagatan-aw kanunay sa United Kingdom. Gusto na ko nga i-greet si Brother Rene o Sister Melanie Vasquez, mausab si Brother Dennis o si Sister Joella Bilican. Ang Dios magapanalangin kaninyo o happy Sabbath ni ining adlaw nga igpapahulay. Atong padayonon mga kaigsuonan ang pag-greet sa atong mga listeners o mga viewers sa Hope Channel South Philippines. Labi na gid sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Atong basahon din ni mga kaigsuonan ang pangapangalan sa mga kanunay gyud nga nagsunod sa atong programa. There is somebody from Manila Center Church,
in the person of Sister Marilo Carino. Na-meet nato ni siya kaniadto sa Leyte mga kaigsunan. Nag-greet na sab nato ni, pero usbo nato ang pag-greet kanimo og happy weekend og happy Sabat, labi na pod sa imong panimalay. Amen. Napo tay mga regular viewers nga gusto unta na to basahon tanan, pero medyo alanganin ko mubasa sa uban mga kaigsunan kay ang ilang mga account name sa Facebook dili na manggod mao. So pasayloan na lang gid mi nga murag dili pod maayo nga basahon ang inyong mga ngalan nga dili maoy gigamit gyud nga tinuod nga pangalan mga kaigsunan. So we'd like to proceed. Si Sister Myrel Pialago na sa diha sa Dipolog area mga kaigsunan. Salamat kayo sa makanunayan nga pagsunod. We also have Sister Londa Osorio ug sa laing nasod mga kaigsunan, mga Pilipino gihapon ang kanunay nagpamati niining Bisaya nato nga pagtuon sa atong lesson. Joyce family, Arisgado family ug Bakatan family. Naani sila sa Clearwater mga kaigsunan nga church nagpa-member o diha sa Florida. Og nalipay kami sa inyong kanunay nga pagsunod. And of course from Flagstaff, Arizona, ang atong mga volunteers kanhi o mga sinaligan gyud dinhi sa Hope Channel South Philippines in the person of Brother Andrew and Charm Sinening. Happy weekend kaninyo. Salamat sa inyong kanunay nga mga pagampo. And of course, kang Pastor Danny Ferrer nga naara dinhi sa Cagayan de Oro City. He is a retired pastor mga kaigsunan gikan sa WMC. O karon kanunay sab nga nagtan-aw kanato sa takna sa pagtuon. And of course, we would like to greet another group of foreign evangelists mga kaigsunan nga naa karon nag-serve currently dinhi sa Mindanao, and particularly dinhi gyud sa Dapitan City, sa Buanga del Norte. Ang grupo nga gidala ni Brother Bobong Parilla, mga foreign evangelists ug kaninyong tanan nga naa dinha karon sa Dapitan City. Gitawag kini og God Will Provide Ministry, ang Ginoo kanunay nga magpanalangin kanatong tanan. Amen. Now, we will proceed to our lesson study mga kaigsunan. Nag-anam na kita og kalalom, gi-introhan ni aging simana mahitungod sa paglalang sa kalibutan and what it has to do with our corporate and moral obligation mga kaigsunan sa atong isig katao nga mga binuhat usab sa Dios sama kanato. Gitagaan kita og pangatungdanan nga timanon ang mga nagkalisod. And this Sabbath, atong tukion mga kaigsunan ang patukuranan, or in particular sa atong title gid karon, blueprint alang sa usa ka mas maayo nga kalibutan. In fact, ang Dios maoy naghatag niining tanan mga igsoon. O gusto niya nga kung kining nga mga latid sa mga sumbanan masunod sa mga katawhan, what a world it will be. Ato ning sinsilyuhon karon mga kaigsunan kung unsa pagyoy gihatag nga mga sulumban sa Dios dihas na pulo kasugo sa uban niya nga mga balaod nga nagdumala sa relasyon sa katao, sa isig katao, aron kining atong pagpuyo nining kalibutan na hapsay ug malinawon mga kaigsunan. Ato kining buksan pinaagi sa pagbasa sa atong memory text for the week nga naa makaplagan sa Leviticus chapter 19 verse 18. Hangyo na to si Ma'am Pinky sa pagbasa sa Binisaya nga version niini, Ma'am Pinky. Dili ka magpanimalos ni magbaton og pagdumot batok sa mga anak sa imong katawhan. Kun dili hinuon, higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ako mao si Jehova. Wow, that's one of the plainest statements in scriptures mga kaigsuonan nga igipakapinan gyud sa Ginoo sa pagpahinumdom nato nga kini gusto niyang atong himuon kay siya mo'y atong Ginoo mga igsoon. And the reminder is never to hold grudge. Dili ta magbalon-balon og pagdumot og kapuot o kasuko sa atong isig katawo mga kaigsuonan. Gani gipaluyuhan kini sa ato nang giingon kaganina og daghang mga pamalaod aron ka protektahan ang katungod nga tawhanon ilabi na gyud sa mga less fortunate nga mga tao. Doc Ray, any elaboration on the text palihog? Kung atong tanawon makita gyud nato nga ang maong mga
balaod o mga regulasyon nga gihatag sa Ginoo sa mas labing maayo unta nga kalibutan nga atong kapuy-an, makit-an gyud nato dinhi nga these are all given to protect especially the weak. Kani bitaw mga huyang, kani bitaw less fortunate, kaning mga tao nga gikinahanglan gyud nga maprotektahan sama labaw sa tanan, sama sa mga kabataan, sama sa mga balo, mo na gitagaan o pagtagad sa ato ang Ginoo nga matagaan gyud sila og protection. Amen. Ma'am Pinky, as a human rights advocate, unsa may mo ikasulti ni ining mga balaod nga gihatag sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan? May tuyo tingali mga kaigsuonan ngano nga naay mga balaod nga gihatag ang Ginoo. Sa sinugdanan atong nahibaloan nga baski didto daan sa tanaman sa Eden, may pahimangno na ang Dios aron sa pagsukod og asa gyud ang gugma nato ngadto kaniya. So wala man kapasar, diri na lang ta sa kahimtang nga ang mga Israelhanon na ulipon sa Ehipto. Ug sa diha nga dito sa Ehipto, nakita sa Ginoo ilang pagtuaw, sa ilang mga pag-antos. So nahinungduman sa Ginoo ilang mga pag-antos kay sanglit lagi dahil lalo man sila sa paggabahanan sa mga Ehiptohanon. So sa dito sila sa kamingawan diin gihatag pinaagi kang Moses ang napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo atong masabtan nga gihatag sa Ginoo aron nga paghatag o matupan ni Pastor Ray de la Cruz nga protection kay wala man sila mga guidelines. So gi-outline sa Ginoo ang mga pamaagi aron ta nga mapanalipdan gikan sa mga balatian, mga kasubaanan. So imposible sa ato akaron ang pagpakabaton sa maayong kahimtang o kalibutan kung sa lugar nga imong gipuy-an karon kung ang atong gipuy-an walay balaod ang gobyerno. Diba? Bisan gani sa panglawas, pag-ingon nga problema, dingge, unsay buhaton, ang tanang mga bangag-bangag diha o mga sudlanan nga nay mga tubig inyo na siyang Ipangyabo. ipangyabo. Oh, wala gid sa ato pa ambot ako ipasabot bisan sa mga ginagmay nga butang pastor nagit sila balaod. Balaod sa kaminyoon, balaod sa panglawas, balaod sa pag-atiman sa mga mananap, basan sa atong paglabay sa atong hugaw. Sukad akong naobserbahan diha nga particular gid kaayo ang Ginoo. How much more sa atong relasyon sa atong isig katao. So ang moral nga balaod gihatag na atong masabtan ingon nga panalipod og pagpakita sa atong gugma ngadto sa Dios ug sa isig katao. Amen. So ato ning sinsilyohon mga kaigsuonan nasugdan namong ginato nino atong tan-awon dinhi nga kun adunay pamalaod nga giplastar mga igsoon aron sundon sa tanang katawhan. Nagpasabot na nga naay tigpanday niya na nga balaod mga kaigsuonan. And obviously in scriptures masabtan nato nga naay mga balaod nga applicable alang lang sa mga Israelhanon, sa ilahang kaliwatan, nga usahay makaingon po ko nga nindot man po ng ilang balaod no kay daghan gyud po kayo ang wisdom nga imong makuha mga kaigsuonan. Unfortunately, dili pod tanan nila nga mga pamaagi sa ilang panahon ug sa ilang kultura kaniadto applicable sa atong panahon diri sa Pilipinas. Naman tay patakang balaod gyud, naman tay Bill of Rights, natay konstitusyon. Pero kung atong tanawon mga kaigsuonan, halos gilate din his Biblia ang daw konstitusyon alang sa mga katawhan sa Dios, mga Israelitas ni adtong panahon na mga kaigsuonan. But this points back to the main legislator. Ang Dios gyud mga kaigsuonan mo ay nagplano nining tanan. So buti pasabot, wag gitay makita dok nga gusot ni ining mga balaura. Mo gyud. Ang mga Pilipino labi na gyud og nag-anam na ta og kut-kut bitaw og pakisayod ug unsay atong pamalaod, daghan mong moingon nga daghan kay og kalutsan ning atong balaod sa Pilipinas. Daghang bangag. Daghang kay bangag, daghang kay mga pasikot-sikot plus implementation. We will not talk about that implementation mga kaigsuonan. Kundi dinhita sa atong lesson karon nga hingpit gyud ang balaod ug ang mga pamaagi nga gisangkap sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Na-mention ni Ma'am Pinky kaganina nga naulipon ang mga Israelhanon sulod sa kapin kun kulang 300 ka mga tuig sa foreign land, particularly in Egypt. So didto mga kaigsuonan walay balaod nga nagdumala sa ilaha.
balaod lang sa kabangtas sa Ehiptohanon nga nasod ang ilang naangkon. But now, as people who are free, gigawas sa Dios gikan sa kaulipnan, nagsugod sila kinabuhi ingon nga inosente og mga gawas nun mga kaigsunan. But this freedom has to be ruled by rules and laws mga kaigsunan. So mao ni karon ang naa sa tong lesson. Dokre. Isa pa nga gusto nako makita nato mga kaigsunan, no. During the time nga kining mga katawhan sa Ginoo, anaa sila sa ilalom sa pagkaulipon. Yeah. Nga walay mga balaod nga naggiya ngadto kanila, gawas kanang pagdumala nga grabe gyud ka oppressive nga pagdumala sa mga Ehiptohanon. Makita nato akong gina-imagine Ma'am Pinky o Pastor Hesbon kung unsa gyud klase ni ining mga tawhana sa diha nga ni gawas sila gikan sa Ehipto. How rude is their behavior. Tingali mao gani nga makita nato nga bisan si Moses murag naglisod og pagdala sa ilahap. Apan nalipay ta mga kaigsunan nga aduna kitay Dios nga makaingon ta nga legislator na siya naghatag ni ini nga mga balaod. Gani kini nga mga balaod nga gihatag sa Dios ni anang panahona ang uban natong balaod karon dito na base. Kay imong imagine no, ang mga katawhan nga nigawas gikan sa Ehipto, dili lamang linibo. Apan minilyon ka mga tao Amen. ang nigawas gikan dito. Pero wala gyud kay makita didto sa wilderness nga nagbalatian sila tungod sa kahugaw sa ilahang mga palibot. So makita nato nga kung atong tanaw ng balaan nga kasulatan, naa gihapon sila'y balaod unsaon nila pag-maintain og kahinlo sa ilahang nga dapit nga ilahang gipuy-an. Hinumduman nato, they were traveling but they maintained cleanliness. Nga nakasulbad sa ilaha sa kaayo sa ilahang panlawas every day of their life. Yeah, imagine nimo ning usa ka organisasyon mga kaigsunan, namang gitay anad mong gitag organizational setups, no? Pero dili nimo ma-imagine ang usa ka bagong organisasyon kung wala na siya CBL. Kung sa lain pang binulungan, Constitution and Bylaws. Required yun na. Kay kung wala kay Constitution and Bylaws, saan mo yung pagpadagan ng organisasyon? So, the same thing is true with God's people during this time. Ang uban sa ilang mga kaigsunan, like the moral law, ang napulo kasugo, ato na may hisgutan, kining tanan mga kaigsunan, karon naan man sa tong lesson. And we really appreciate the God who legislates everything for them mga kaigsunan. Amen. Gani, kini nga Dios is relational. Gusto siya og personal nga pakigrelasyon sa mga katawhan. Ang mga tao nga pila na katuig, way simba-simba, He liberated them because He would like to dwell among His people. Mao gini usas mga outstanding nga mga declarations sa Dios mga kaigsunan ngadto kang Moises ngano nga iyang gipagawa sa iyang katawhan. Let them make me a sanctuary that I might dwell with them. So He is a personal God, a social God, who identifies with people, social beings, mga kaigsunan, and therefore, kining tanan, kinahanglan nga i-regulate tinaagi nining mga butanga. Amen. Now, dinhitas na pulo kasugo mga igsoon. Basically, mo ni gitawag na to og moral law. Nganong gitawag ko nun siya nga moral law, tungod kay gihatag ni sa mga free moral beings o sa mga tao. What distinguishes moral beings from non-moral beings? Ang atong gipasabot aning mga dili moral nga mga beings mga kaigsunan, kining mga mananap, kining mga tanom, of course they are being regulated by the laws of nature. Pero kita nga mga moral nga mga binuhat, actually the name moral is defined as the capacity to decide which is right or which is wrong. So mao nang nahimo ta mga free moral beings mga kaigsunan. And the moral law is given to us. Ato ning hibaluan ang napulo ka mga sugo unya ato ning gikategorize sa duha ka mga paagi, gugma ngadto sa Dios o gugma sa sikatawo, gihatag niya sa nasod sa Israel, wa nagpasabot nga alang lang sa Israel tungod kay naglangkob dinhi ang balaod sa pagpangawat, sa pagpatay. Kung ang Israel na ay patay, diri sa atong panahon sa tibuok kalibutan makaigsunan na apoy patay. Kung sa Israel na ay adlaw ipapahulay na ay adlaw nga igsisimba, ang tibuok kalibutan na agihapoy adlaw nga igsisimba kay
na atay Dios nga gialagaran o gisimbahan mga kaigsunan. Therefore, the Ten Commandments is applicable to all. Pagpanapaw, pagpangawat, pagsaksig bakak, pagpasipala sa ngalan sa Dios, pagpangibog sa propiedad o sa sawa sa imong silingan, and so on and so forth mga kaigsunan. These are the laws or mga prinsipyo sa Dios nga gihatag niya sa tao nga dili ka makaingon nga gibungkag na. Ma'am Pinky, let's occupy the rest of our time about the Ten Commandments sa imong ikasuporta nganong valid kini kaniadto ug bisan pahangtod karon. Ang basic foundation sa Ten Commandments mao ang gugma kay ang Ginoo gugma man. Sa dihang akong gihunahon na kung ang Ginoo moingon nga higugmaon mo ang Dios sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kasing-kasing ug hunahuna ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon murag ug sa kuan pa very broad kaayo ang statement. So ang Ginoo man sa order atong gihisgutan na. So gi-specify niya tanan nga masamasayon sa atoa unsa nang gugma sa Ginoo ug gugma sa sig katawo. So atong mahibaw-an kay tan hibalo naman taan na di na nato i-detalye nga ang pirmirong upat ka sugo kana siya paingon sa gugma nato sa Ginoo. Ug ang upat niya na mao ginaingon nga remember the Sabbath day to keep it holy. Ang pinaka-importante kanong nga mao ni siya ang pinakalahi sa commandment because it celebrates our memory how God created the world. So kana siya mga kaigsuonan kay gisugdan og hinumduman mo, it has been existed long before. Sa sinugdanan na siya. So kana siya murag ato gyud nang tagagibog ato na tanan kay nganuman. Pero kining ikaupat gibutang gid na sa kasing-kasing sa napulo ka sugo para nga atong madumduman nga ang nagbugna og ang ustor aning tanan ang Ginoo gyud. Unya ang ikalima paingon sa napulo mao na siya ang atong kalagdaan unsaon na to pagigugma atong isig katawo. So dili ta makapangulipas pastor nga tango man ko kasabot ang sugo sa Ginoo unsaon ako pagigugma ang Ginoo ug ang isig katawo. So wala na gid ta ika komentaryo sa Ginoo kay klaro na gid kaning usa atong buhaton. Amen. Yeah. Doc Ray. Kung makita nato ng mga kaigsuonan, kining napulo ka balaod, it's not only given to the Israelite sa panahon ni Moses. Kini gihatag na daan didto pa sa tanaman sa Eden. Amen. Mo'y gani nga sa dihang ang unang krimen sa pagpatay nahitabo mo ni gibasihan ngano nga nakasala. Kay kung wala pa ning balaura, wala unta nakasala si Cain sa iyang pagpatay sa iyang igsoon. So isa na siya ka punto mga kaigsunan. Ikaduha, kini nga mga balaod napulo ka balaod mga kaigsunan ako makaingon personally nga kini applicable sa atong kapanahunan. Amen. Nga kung ato lang ni sundon mga kaigsunan, wagi gubot sa ato ang kalibutan. Wagi sulod atong mga prisuhan. Kay nga naman, ato man gisunod. Nga mo ning nagdala ka nato, labaw sa tanan, una sa tanan, atong tanawon. Nahisgutan ka ganiha pagigugma sa atong Ginoo, makita nato nga ang atong Dios is a God of a relationship. Labi na ka nang gitawag nato nga ikaupat nga sugo. Kay gusto siya nga makigkita ka nato, gusto siya makigtagbo nato anang adlaw nga igpapahulay. Remember, this is a memorial of two events. Memorial of creation ug memorial of salvation. Gani bisan sa kamatayon ni Kristo, namatay siya adlaw Biyernes, adlaw Sabado nagpahulay gyud siya diha sa lubnganan ug adlaw Domingo mo iyang pagkabanhaw. Mao na ngay sa memorial of redemption. Kung atong tanawon mga kaigsunan, kining atong mga kabataan karon, kung ato lamang ni ipasantok ngadto kanila ang ikalima nga sugo, tanawan ninyo mga kaigsunan, honor your father and your mother. And this is the first commandment sa 10 commandment nga naay saad nga maangkon nato ang taas nga kinabuhi. Amen. Kung atong mga kabataan karon mahimo lang nga matinahuron, masinulundon sa mga ginikanan, I think walay problema sa atong sosyudad. Amen. Kining problema sa droga, wala ni siya. Kay nga naman namatay pagtahod sa atoang mga ginikanan, naatay pagtahod sa atong kaugalingong lawas nga dili nato ni patyon og anam-anam. So makita nato mga kaigsunan
nga kining napulo ka sugo is a very important commandment nga angay gyud natong bantayan. Amen. Nabutas ng atong nga bahin mga kaigsunan sa atong pagtuon. We will take a break after this last point mga kaigsunan and then mubalik ra pod mi dayon. Atong timanan kining napulo ka sugo dako gyud kay ni siya og role sa pagdumala sa kahusay ug kalinaw sa mga katawhan sa Dios. Dili lamang sa Israel, kundili sa tanan niya makatawhan dinhi sa kalibutan. And these are principles which is universal in nature, dinhi sa yuta, bisan dito sa langit mga kaigsunan, applicable gini na pulo ka mga bantayog nga mga prinsipyo. Dili ni design sa Ginoo aron ikaw ug ako kun mutuman maluwas, kundili aron ikaw ug ako kun mutuman mahimot ang tinuod nga mga linuwas mga kaigsunan. Gipakita nato ang atong pagkalinuwas. Kay kining kaluwasan buhat ni sa Dios pinaagi ni sa kamatayon ni Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. And besides that, kining napulo ka sugo mura ni siya og koral nga ialad sa atong pamilya aron maprotektahan ta gikan sa kadaot nga gikan sa gawas unya ang gikan sa sulod dili pod basta-basta lang nga mausik ngadto sa gawas mga kaigsunan. And that's the role of the Ten Commandments that God has legislated for His people. Amen. Let's take a break mga kaigsunan, mubalik dayon ang Taknas Pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin diha sa inyong mga radio o screens sa pagsunod kanunay sa atong tulumanon. Atong padayonon kining lahi na sa mga point mga kaigsunan na atong nahisgutan kaganina nga gawa sa moral law na ay mga ceremonial laws nga gihatag ang Dios applicable for God's people at that time and also for their culture. Gitawag kini sa usa sa atong mga interpreters ni ining atong lesson karon nga semana mga kaigsunan as protective laws. Mga balaod nga nagpanalipod sa katungod sa mga tao and most particularly ni adtong mga less fortunate. Gani gibutang dinhi ang mga vulnerable people, ang mga ulipon, ang mga langyaw dumuluong, ang mga balo ug ilo ug kini nga mga balaod mga kaigsunan naghatag gyud ni og panalipod niining matang sa mga tao. We will try to identify these particular laws and we are actually referring to Exodus chapter 21, 22, and 23. Tulo ka chapters mga kaigsunan. Human gilayon sa Exodus chapter 20 nga mao ang napulo ka sugo. So what do we find? Nining tulo ka mga kapitulo mga igsuon nga nagpasabot ka nato sa kanindot og sa pagkadetalyado sa balaod nga gihatag sa Dios alang sa mga Israelita. Unahon na to si Doc Ray mga kaigsunan niining bahina. Kung atong tanawon no mga kaigsunan, kini nga mga balaod mo ni naghatag ka nato o sama sa gisulti ka ganiha, dili lamang ang napulo ka sugo, kung dili apil ning mga protective laws, naghatag ka nato ning protection. Labi na sa mga favorable nga mga taong kung atong tanawon, dali ra sila madaog-daog sa mga tao nga mas nakaangat og ilahang kahimtang. Sama pananglit kining law on slavery. Kining law on slavery, kung wala pa ning balaod ani mga kaigsuonan, kining mga ulipon dali ra gyud ning madaog-daog sa ilahang mga agalon. Tungod kay kini muingon ta karon kung atong tan-awon mura kay makaingon ta nga kini mga ulipon wala gyud na sila human rights. Wala na sila rights kay because sa ilang panahon sa una they were treated as property sa maong agalon. Apan ang Dios naghatag og balaod niini aron nga maproteksyonan pod ang ilahang katungod. Yeah. Actually, detalyado na mga kaigsunan. Kamo na basa din ha sa inyong mga Biblia. Tagain nyo pagtaga diha sa Exodus Kapitulo 21, versikulo 2 ngadto sa 11. Usas mga bahin diha mga kaigsunan, ang usa ka ulipon, mahimo siyang ulipon kung moabot sa punto nga wa na gid siya kwarta, ibaligya ang iyang kaugalingon ngadto sa usa. Unya ang iyahang buyer, mao na po na may katungod nga mobaligya sa iyaha
in retail price or whatever. Pero ang balao din nga giingon ni Moises mga kaigsunan nga gikan sa Dios, pwede nimo siyang pahimuslan ingon nga imong ulipon for 6 years. And after that, he will be emancipated mga kaigsunan. So balaod ni nga nagpanalipod sa mga ulipon. That means nahurot na ang imong bayad nga palit sa iyaha. Dili ni siya matawag og absolute sale, kundi dili mo daw prinda lang sa iyahang pagpanirbisyo kanimo. And these are laws that are very outstanding mga kaigsunan. So wala gyud mahulog nga ulipon hangtod sa hangtod. Gani gusto sa Ginoo, no? Ang iyang pagtanaw sa ato mga ulipon man ta sa sala. But when Christ redeems us, we are suddenly broken out from the chains of sin mga kaigsunan. Himuon ta niyang mga gawas nun. Dili na ta mga ulipon, gani iya patang i-elevate into the category of being his brothers and sisters mga kaigsunan. Pagkanindot ni ana nga huna-huna og kasing-kasing sa usa ka Dios. Now we come to the next part. Diha sa 21 bersikulo 12 ngadto sa 36 mga kaigsunan. Kining kaso sa violente nga mga krimen sa mapananglit. Na fits of anger or na nalipod ko sa kong kaugalingon, gitawag na to nig self-defense, na ay may atake sa ako, unya ako siyang napatay, diri mismo sa akong kapupudan mga kaigsunan, sa akong panimalay. Absuelto ko ni ana. Pero kung pananglit nakapatay ko, unya akong tinuyo, I have to repay with death as well. Mao na ang balaod ni Moises. Kuna na death penalty. Naagi sila death penalty mga kaigsunan. Unya naapo din sa stipulated sa ilahang balaod nga kung pananglit wala nimo tuyua. Siyempre, ila pa ng timbangon kung ma-establish man gyud nga wala nimo tuyua, patay man ginadritso ang balos mampingke. So ikaw nga wala mo tuyo sa imong krimen, pwede kang mulayas mo kalagyo, mudangop ka niya ng gitawag nila og mga cities of refuge. So didto taguan na sa ilahang mga religious leaders, and then paatubangon siya sa usa ka litigation, and finally when being found out nga dili gid siya guilty, then naapoy mga pamalaod kung unsaon na siya pagpahamtang og silot mga kaigsunan. And many other of the laws. Isa pa din gusto na ako nga makita natong how important ang atong mga ginikanan. Kay dinhi sa bersikulo 15 sa Exodus 21, nagaingon siya dinhi, if any man who gives a blow to his father or mother is certainly to be put to death. So grabe ka kabugat diini nga sala mga kaigsunan niadtong panahona sa diha nga atong dapatan ang atong mga ginikanan. So makita nato how important kay kung wala ning atong mga ginikanan wa puta aning kalibutan na. Oh. Para sa ako, pastor, kanang tanan importante. Okay nga no, bisan di lang sa ginikanan ang pagtahod murag matawag tag number 1 sa prioritization. Pero pareha ng property sa imong isig ka tao, dili man kita ang imong hilabot ana, di ka mangawat. How much more sa iyang asawa ubana, wa man na nagpasabot ra nga asawa ra mo'y kabiton na mapoy uban nga magkabit pod sa mga bana, no? Kabalo na silang minyo ila pag yung patulan aron nga ilang makuha. So kanang mga butanga akong nakita nga guidelines gina siya. So ang gugma sa isig ka tawo naglangkob na nga wala gid ta himuon nga pagdaog-daog kon operasyon. Right. So mo na ang punto diha mga kaigsuonan kay kanunay man gid ta gipahinumduman sa Ginoo kay bisan mga Kristohanon may tendensya man tang mo daog-daog in some other way, pino lang nga paagi. Patan ang unsa ang na-deserve niya nga sweldo ato paggiyon ng kupiton aron nga kuan bang manay tawag sa gobyerno payroll padding nga gamore gidawat pero ang gipirmahan dako, no? So mao na siya unya kini nga pamamalaod atong madumduman nga pwede ra kag maglabay og bato basta di lang mamatay wa ka nakasalaana pero sa panahon ni Jesus iya nang gi-refine, di ba? Magtan-aw pa lang ka og sa tawo nga pritin mo sugkuha bisag wa ani mahikapa nakasala ka na sa pagpatay. O ka, magtanaw ka sa lalaki kung babae, niya imong utok, nagpanan dito, lain ang imong utok nito, nagsanan diha. So, nakasala ka sa panapaw. So, God really is trying to educate us gikan sa sunugdanan, paingon sa
mahimo tang refined Christians. Amen. Yeah, akong giganahan sa point ni mo, Ma'am Pinky, kato yung giingon nga, aron ka panalipdan ang mga mahuyang. Bawal gid si Ginoo no nga gamiton nato ang ato ang pagkakusgan to oppress the weak ones. Ato na lang gining i-apply karon sa atong day-to-day living. Sa atong pagkinabuhi, paunsa ba ni mahimong applicable ang balaod ni Moises sa iyahang mga taga-Israelita? Nahisgutan ni Ma'am Pinky kaganina kadtong atong papirmahan nato ang iyahang sweldohan unta nya kupitan pa, pero napailain ani mga kaigsunan kay dili matatanan mga employer na ay mga mamumuo sa ato usahay luoy na kaayo nangyawat pod sila in taon nga makapamalit og sudan, hangyoon pa nato gyud ang ilahang labor cost mga kaigsunan. Pila may pakyaw nimo ani di na gini mahangyo kana pong sa mga tindahan mga kaigsunan na maligya diha og mga utanon o mga products. Of course, obvious po kayo, kinsa nang grabe gyud kadili makatarunganon ang pagpatong sa mga presyo. Pero katong mga makatarunganon nga presyo bitaw sa mga gulay, hangyoon pa ginato. Unsa na malay para kang nanay? Actually, ang mga mag-uuma diri sa Pilipinas, luoy kaayo. Yeah, that's it. Kaya sila ang naggasto sa pagpatubo pila ka bulan, agwanta sila ana unya ang ilang halin ang magdala sa ang magkontrol sa presyo ang mupalit. mupalit. Kapitalista. Dito sa Korea lahi man ang dato dito ang mag-uuma sila'y magbuot sa ilang presyo. Yeah, that's it. So kanang wa na ng mga middlemen kay kanang middlemen mauna sila'y nakapamahal sa paliliton kay igo lang sila mo dawat times 2 dayon na ilang presyo. So nakita nato ang punto mga kaigsunan no nga kining mga pobre o mga makaluluoy wala gyoy nagapanalipod niini nila. Kita nakakita atas katilingban nga mo na nahitabo. And if you're a concerned Christian na nagtanaw nga kana siya imong isigataw binuhat sabna sa Dios, unta mahumok malukmay ang atong makasing-kasing sa pag-reach out ngadto kanila. Wala pa ni ma-develop ni atong kasing-kasing kaayo tingali mga kaigsunan sa manggiluyon nga mga trabaho alang niini mga tawhana. Kay siyempre pag-abot sa sala kita mga marupok na magita nga mga kalag mga kaigsunan. Pero sa hinay-hinay uban sa grasya sa Dios, mahumok og malukmay atong kasing-kasing diha sa kaluoy niini mga tao nga less fortunate. So, kung mahimo ato paganing dublihon ang presyo nga ilang gibungat sa ilahang mga baligya nga with good cause mga kaigsunan. And many of these legislations are here. Gani dinhi kining pagpahulam og kwarta gibaod sa Ginoo nga kun iyang masig ka Israelanon dili patubuan. Usahay na amang na allowed ang pagpatubo mga kaigsunan pero atong tanahon Dili pa sobrahan. nga dili sobra og dili sab makaluluoy. Abi nimo ang pinakaluoy gid aning mga gapangutang karon kana mangutang og kwarta kay nagsakit. Kanang sanang ipatambal. 5-6, kanang 5-6 sobra naman po kayo. Tingali na mapugos man po ning gipangutangan nimo labi na ang imong tuyo magnegosyo ka mo na mangutang ka. Oo. Pero kung ang imong tuyo ipatambal sa masakiton nimong kauban sa pamilya o niya patubuan ka mao ginay pinakapait ug pinakasakit nga kahimtang mga kaigsunan. And God is giving us these laws in scriptures. At least atong kapanaminan mga kaigsunan karon masayo ta kung sa itong himuon ni ining mga less fortunate nga mga katawhan nga iya gihapon nga. Dokre. Napaisa nga gusto nako din hino sa how can we apply this kaning mga sa atong daily life. Kining mga prinsipyo ha sa laws on slavery, laws on violent crime, laws on property, and laws on daily life. Ganahan ko aning statement din sa gusto na ako ni basahon. Makitaan kini sa Exodus 23 versikulo 4 ug 5. Nga kini makita nato ni in everyday life. Tanawon ninyo ni ingon pa niya dinhi mga kaigsuonan. If you come across the ox or the ass of one who is no friend to you. Kanang nakita nimo ang baka o ang kabaw baka sa isa ka tawo nga dili nimo higala. Ingon pa niya dinhi wandering from each way. Kanang murag nawala siya ba? Salag. You are to take it back to him. Dili nga ingon di ba na ako na higala na. Nay manok na sa silingan ba nga? Nang iyahang manok, iyahang Nasalaag. Nasalaag, problema na niya na.
Dili, ang usahay pa na pastor, na na sila gabunok, oy, di na ginako ni sala og paingon ni skalaha ron. Mao. Nga nuwa So, niya timbanas tagiya. Tagiya. Lahi ra mga panahon kani ato og karon kay Karon. karon masag imong mananap baka di na kauli Oh, kay lagi. hawon kay tuan ang kuno silang yuta. Mo na nga panining Abang balaura. na dito sa pagkaon sa ilahang kumpay, abang na na. Oh, versikulo 5 nagingon pa dinhi. If you see the ass of one who has no love for you bent down on the earth under the weight which he is put on it, you are to come to its help even against your desire. Grabe mo na makita nimo nga daw kaluluoy ang baka o baka hariha o kabaw nga nagbira sa gipakarga ngadto niya bisan pa against sa imong desire kabubot o against sa imong Kay pagbuot kontra nimong tagiya. kay kontra nimong tagiya sumala sa balaod nga gihatag sa Ginoo sa adto sa ilaha kang Moses adto gyud kag tabang. Yeah. Mutabang gyud ka. So makita nimo mga kaigsunan nga maayo gining mga balaura nga ato pud ning tanawon nga i-apply nato sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Kung sa ato pa ning moderno nga mga pinulungan, mga kaigsuonan, that's the redemption of humanity today. Kay nawala na gina siya kasing-kasing og bertud sa mga tao karon bitaw nga kanang kaluoy bisan sa imong kontra. For God's sake, no? Gitambagan tas Biblia nga ayaw pasagdi ang kalisdanan sa uban bisan pag imo siyang kontra. Oo. So, pagkanindot mga igsoon ang atong lesson karon. Moalhita dinhi sa bahin kining gitawag natog ikaduha nga ikapulo. Of course, basta moingon ganing ikaduha nga ikapulo, naagi na main nga tithe or Naagi. main nga ikapulo. Which means sa imong tanan nga tubo, sa imong pagpangimplyo, sa imong pagnegosyo, sa imong suhulan, these are increased mga kaigsunan or income, kuhaan gina automatic, iya gina sa Dios ang ikanapulo nga bahin diha. But there is this term nga gitawag sa Ginoo nga gi-exercise, gi-practice sa imong katawhan, kining gitawag na tuog second tithe. And I believe in our modern times mga kaigsunan, ato po ning gihimo kay naaman tay gitawag og offering. And kining offering nato tingali gamay na lang gikay na nga porsyento sa atong income kay usahay moingon mo gud ta nga depende na lang may gina nabilin. sa siguro basta masiguro lang ang tithe pastor okay na na actually kung imong tanawon ang statistics mga kaigsuonan usually sa mga churches ang ilahang halad murag naargi na mag-away sa between 10 to 20% of the tithe. So kay mao man po na ang hinatagan nga halad gawa sa required nga tithe kay iyam gina sa Dios mga kaigsuonan. Pero kung imong tan-awon ang application niini sa mga Israelhanon mga kaigsuonan, makalilisang pastor. Grabe. Ang porsyento nga gihisgutan din sa itong lesson is between 25 to 33%. Nalaliman ka 1/3 sa ilang income ang ilang ihatag as value for second tithe mga kaigsuonan. So the generosity of these people dili lang ni ingon nga para asa lang ni ihatag, dili lang ni pang church building, dili lang ni for other causes mga kaigsuonan, kundi specific ihatag yun ni itagana alang sa mga kabus ug sa mga timawa. Oo. So Mga church projects. ang Pwede. church projects dili ba na kabus ng church project kay iyaw na sa Ginoo. Oh, sa Pero pa. kapag kaning ila, particularly para ra ginis mga nagkalisod nga mga katawhan. Okay. So, this is how God gives them the instruction. Atong tanawon ra kuning. Kunya makita pud nato ni dinhi nga mga kaigsuonan ni kining tithe is specific yun na siya nga 10%. Pero kining second tithe nga ginaingon o kaning gitawag nato karon nga Offering. COP or offering or Combined one offering, combined offering. Kini siya mga kaigsuonan nagbase ni siya sa kadako sa ato ang gugma ngadto sa Dios. Wala ni gilimite sa Ginoo. Kundili gitagaan ta og kagawasan nga muhatag sa unsa kadako sa ato ang gugma ngadto sa ato ang Dios. Gani ang uban na imuhatag og 15%, gani sa panahon sa Israelite nag-ingon si pastor na nahisgutan pastor Buscato kaganiha nga moabot ni siya og 20 to 33%. Og grabe ang ilaha nga generosity. Og samtang akong gitan-aw niini mga kaigsunan, akong hinumduman ang usa ka study nga gihimo nga ang tao kuno nga manggihatagon adunay mobalik ngadto sa iyahang maayong panlawas. Because that's right. there is a health benefit sa usa ka tao nga manggihatagon. Yeah. One thing po daning
pag-uli sa ikapulo, Pastor. Sa diha nga ang usa ka tawo, mag-develop siya aning pagbalik sa bahid sa Ginoo nga para sa ko apatinga lang na siya nga murag pinakagamay lang gyud sa napulo usa ra gyud ka bahin iyang gipaingon nga iuli dili kay hatag kay ganuman mura nang pagiha nga kita mahinumdom nga kining mga butang nga atong niabot sa atong mga kamot bisan pag kita nagtrabaho ang tinubdan ana ang Ginoo. Amen. Kay kung sa hangin adto ka ospital di ka kabayad kay mahal kaayo. Samtang ang Ginoo libre. That's it. Unya unsa pa? Tanan din sa atong kinabuhi wala pabayri sa Ginoo. Ang adlaw, Diha lang ang sa ulan. abot pero para sa kuha kung ma-develop na nimo ang imong pagka-generous makahatag ka sobra pa anang 10%. So diha that's it. tag-iigon sa second tithe. Dili lang kay 33%. Kung naa nimo tanan, pwede gihatag pa nimong katunga ana, basta lang ka makasubsist ka, makababuhi pa ka sa nabilin. Kaya nga naman, usap may pulos nga, ikaw magpakadato, unya ang uban, nagkamatay na, kaya wa nagigikaon. So, ang minsaya ana, Pastor, is to develop the spirit of giving and sympathy to the needy. Yeah, kay Unya, tinuod. napo ko'y nakita ang Pastor Hesog, Ma'am Pinky nga, sa tanan nga mga naobserbahan nako nga mga tao nga manggihatagon, wa pagyud ko'y nakita nga tao nga manggihatagon Nga nabubi. nga Nagkalisod. nagkalisod. That's it. So, mo na'y panalangin mga kaigsuonan. Unya, ang tao pod nga manggihatagon, wa pa pod ko'y nakitaan nga tao nga gipasagdan sa Ginoo. Amen. Sa diha nga manggihatagon siya. So makita nato if we are only faithful mga kaigsunan, kung magmatinud anon lang ta mga kaigsunan, dili lamang sa ikapulo apan apil Ug sa ato manghalad. ang second tithe or halad nato mga kaigsunan, God will not forsake us. Amen. Napay dugang diha, Pastor. Kanang if you give with a cheerful heart, mas the more, Pastor, ang imong blessing madawat. Bitaw. Kaya na may uban nga murag na-oblige lang ka kaya Napugos. pahatagon ko sa Pastor o ikapulo. Dili man kay Pastor, ang Ginoo mo nag-require ana. No? So kung naghatag ta nga walay pug babagulbol, naghatag tang malipayon, so muna nga maabot nimo ang panalangin nga wa nimo damha. Wala nay kasudlan sa imong balay aning panalangin nga idugang sa Ginoo. Amen. Matod Amen. pa ni Sister White, mga kaigsunan, di lang ako ma-recall ang page number niya. Christian Service, diya sa moong libro. If men will become channels through which God could bless others, He will keep that channel supplied. Amen. Di ginapaughan sa Dios ka ng imong pagkasandayong kung nahimo kang sandayong nga muilig pinaagi ka nimo ang panalangin sa Dios nga tusoban. Ato na lang basahon. Yeah. Napakoy nga kwan nga gamay nga kwan. Nakuha na ko nga illustration. Gitagaan ta sa Ginoo og duha ka kamot. Mudawat ang isa muhatag. Yeah, that's it. Ngadto sa mga uban. Ato ning basahon ning Deuteronomio katapusang bahin mga kaigsunan sa kapitulo 14, 28 ug 29 aron masabtan nato ning prinsipyo si second tithe nila. Ug aron masukod nimo ug unsa gyud gadako ang ilang ginahatag lang gyud para sa mga angayang tabangan mga kaigsunan. Nag-ingon dinhi, at the end of every third year you shall bring out the tithe of your produce of that year and store it up with your gates. So kini mura og tinuig ning ilahang pagkwintada sa ilahang ikapulo sa tanan nilang income mga kaigsunan. Unya ang sumpay din nagkanayon og ang Levita tungod kay siya walay panulundon uban kaninyo, wala man gibahin ang mga Levites mga kaigsunan kay they are dedicated to the work of the temple. Unya gawas sa mga Levita og ang dumuloong og ang mga ilo walay mga amahan og ang walay bana o katong mga balo nga anaa sulod sa inyong mga ngaan, mahimo silang mudayon og mukaon og mabusog. Asa man na sila mukaon? Dito na sa imong income sa imong mga pananom, dito na sa imong lutuon aron ikadalit nimo niining mga less fortunate nga mga katawhan mga kaigsunan. So, speaking of 10% of your income, kuwang kung mao ni imong ipakaon nila. And yet, nag-ingon din mga kaigsunan that the Lord your God may bless you in all the work of your hand which you do. Amen. So tinuod gini, di gini mo ni masupak mga kaigsunan ang kadagaya sa Ginoo ngiyag yung isangkap sa mga katawhan
nga matinabangon og manggihatagon. Amen. Which brings us to the last part of our lesson ni ining simanaha mga kaigsuonon, kini gitawag natog Jubilee. Ang Jubilee is best known as the 50th year cycle mga kaigsuonan, diin ni anang ika-50 nga tuig mga igsuon ang tanan nga mga tao makasinati og emancipation or kagawasan. And it's very specific mga kaigsuonan. Dili lang kagawasan in one certain aspect, kundi mauli sa tanan nga mga tag-iya ang ilang propiedad nga nabaligya, na prinda, na hatag ngadto sa uban. Kining tanan would revert to its original owner mga kaigsuonan. And that's the point of Jubilee. Yeah. Doc Ray, please explain something. So makita nato din mga kaigsuonan no nga halimbawa kini nga balaod makitaan gyud natong wagi tao ni nga moangkon og perting lapara nga mga yuta tungod kay kwartahan siya. Kay pag-abot aning year of Jubilee ibalik yun na siya ang maong yuta Sa tag-iya. og kinsay tag-iya nga original. Bahala pag imo nang gipalit. Ibalik yun nimo na siya ngadto sa maong tag-iya. Ingon gani niya dinhi nga everyone got their inheritance back in the Jubilee. So makita nato nga wag yoy maalkansi. Niini kay ngano man siya ropod sa sulod sa pila ka mga tuig nga imuhang gigamit ang maong yuta, sobra pa sa imuhang gipalit ang mobalik diha. Ni-practice paghana karon sa mga Israelanon. Kana mo iwak na kung may bawaan kung mao pa na ang Kay ilahang wala man gid i-practice. nato diri ma-practice sa Pilipinas. Kay kung naa pa na bisan kaning agrarian reform makatabang unta na pero wala man. Kung kinsa ang naida ka kwarta o kamao mo palusot sa atong pamalaod sa pag-acquire og pagpatitulo. yuta, oo. Gani ka nang naana nag-okupar diha sa mga yuta, ila pa nang pahimuag titulo nga sa ila kuno. Tiya mo na naagyud ang ugat sa gitaw og pagkadalo, greediness sa mga tao. So, masabtan nimo mga kaigsuonan nga panalipod gihapon ni sa mga original nga mga inheritors sa property. Di man gyud sa tanang panahon nga abi kay naa kay yuta, hayahay gyud ka. Naman po'y uban pod nga abton ang ilahang mga pananom og sunod-sunod nga dangan, pastor. So mahitabo, di na gina sila ka-sustain, di na sila kapadaro sa sunod nga season. So mahitabo, baligyaan Baligya. nila ilang portion aron ilang ipamuhunan sa panguma. So napalit na sila nga tag-iya. But don't you worry, kay ang balaod sa Ginoo sa ilang panahon, particularly sa mga Israelitas, kada panimalay na ay panulundo na siya iyag yung bahin nga yuta. Mabaligya man na siya gumikan sa kawaladon, nagsakit ang iyang panimalay gipatambal, na siya gipaeskwela, gibayad sa pang-tuition o pang-graduation, so nawala ang iyang balay. Ang iyang bahin nga yuta. But at the Jubilee mga kaigsuonan, Mobalik ra. impas tong tanan, iuli tos original nga tagiya. Ug mahitabo na And that's the idea mga kaigsuonan sa katarungan ug kaangayan nga giplano sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Sa langit. Dito Sa langit na lang taana mga kigsonan kay dinhi milagro na gid kay All nagbalik mo heaven na. Oh. is our inheritance actually mga kaigsuonan. So makita nimo no nga ang katuyuan gyud sa Ginoo dako kay sa kasing-kasing sa mga kabos ug timawa kadtong gidaog-daog, gilupigan ug kadtong mga less fortunate nga mga katawhan mga kaigsuonan. And if you have that burden to these people, you share the heart of God. Karon alang sa atong mga parting statements, hatag nato sa atong mga kaubanan sa dili pa nato pagatakupan kining atong pagtuon dinhi sa TSP. Akong parting statement mga kaigsuonan mao nga nalipay jud ko kaayo nga apil ko anitak na sa pagtuon kay daghan kay kog natun-an nga mga laglom kaayo nga mga patukuranan kon mga prinsipyo nga sukad pa sa una gilantad sa atong Ginoo aron nga magkinabuhi unta tang malipayon kauban sa tanan dili kay usa lang ang malipay sa mga panalangin nga iyang gihatag. So magpadayon ta padasig gyud nako sa inyong mga kaigsuonan nga atong i-internalize kung atong kinabuhian kutob sa mahimo kung do na may among na-explicar dinhi nga murag sukwahi bitaw anang dili kayo ayo lang po dinyo tagay po dinyong allowance ang inyong mga hunahuna nga ang atong kapanahonan karon lahi kay sa una kay example pastor katong magpahulam og kwarta nga wala na dili patubuan kun ang imong gipahulam gihulam pud nimo nga may tubo siyempre ikisa may magbago ang nagpahulam nga sikan nga nagpahulam so
ang atong kapanahonan karon na ay kalainan tungod sa economic sana discrepancy karon sa atong kalibutan. Amen. Yeah. Dopre. Mga kaigsuunan, usa ka malipayong Sabado nining mga prinsipyo nga atong natun-an karon gikan sa atong Ginoo. Nga kung ato lang ni apply sa atong kinabuhi, hinumduman nato ang Biblia nag-ingon, ang mga kabos, ang mga pobre kanunay ni nga anaa kauban nato. Dili gyud na sila mawala mga kaigsunan. Gani makita nato gikan pa sa sinugdan panahon pa sa mga Israelinhon, panahon ni Kristo hangtod karon. Isa sila sa mga puntirya sa pag-amuma sa Ginoo pinaagi kanato nga mga Kristohanon. So makita nato dinhi mga kaigsunan, tanan ni nga mga balaod nga atong nahisgutan karon, ingon pa dinhi sa atong lesson, these regulations were designed to bless the rich no less than the poor. So in other words, mga kaigsunan, kining mga balaod gidisenyo kini sa Ginoo sa pagpanalangin sa mga dunahan, apil ang mga kabos. Maayong buntag ug happy Sabat kaninyo mga kaigsunan. Ani ay mensahe sa awit mga kaigsunan alang sa atong pagpamalandong karon sa dili pa nato kini pagatakupan pinaagis pagampo. Every time you feel so much in me, I am living proof. The world through my darkness, how I come, your light could still shine through. Though at times just enough to cast a shadow on the wall. Well, I am grateful that you shine a light on me at all. Who am I? That you will love me so gently. Who am I? That you would recognize my name, Lord. Who am I? That you would speak to me so softly. Conversation with the love most high. Who am I? Gamhanan o magilayon nga Dios sa kitasan sa mga langit. Salamat kayo nga gitapos namo kini pagtuon kuyog sa kapidan sa imong makatawhan nga nagsunod niining programa karong adlaw. Uban sa dako nga handom nga imong panalanginan ang kahibalo nga among naangkon aron namo kining ika-aplikar sa mga kinabuhi. Kung diin kami napaktiyas sa milabay nga mga panahon, pasayloa kami ug humuka ang among mga kasing-kasing og espiritu nga mas magmatinabangon pa sa mga katawhan nga imo usab nga gipakamatyan. Dili kami magpihig bisan ang among mga kaaway, bisan ang labing kabos. Among ipakita ang kasing-kasing ni Kristo dinhi mismo sa among mga binuhatan. Yes. Salamat Ginoo sa pagpanalangin nimo, labi na gyud sa among mga Sabbath school teachers, mga kaigsuonon ng kanunay nagtuon, ug sa tanan nga mga katawhan nga nagpangita sa imong kamatuoran nga dinhi nakakaplag niini. Amen. Kining tanan Ginoo amo itugyan kanimo og laom madawat uban sa pasayloan sa mga sala. Sa ngalan ng kahom ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Pardon and glance with it. Grace, grace, God's great grace, grace that is greater than all my sin. Who am I? That you will love me so gently. Who am I? That you would recognize my name, Lord. Who am I? That you would speak to me so softly. Conversation with the love most high. Who am I?
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.